E-trike ug e-jeep mobida na sa kadalanan sa Subo human kini formal ng gilusad ni adtong Sabado sa Gaisano Tisa, Alabangon, Subo. Si EZO, si Is Where It, President Josephus Oidi nibutyag sa Superbalita Cebu nga pinaagi sa pag-adopt sa maong teknolohiya masuportaan sa katawhan ang Clean Air Act nga makatabang sa kalikupan, hilabi na nga nagkausab na ang klima sa kalibutan. Si D miawag sa kadtong mga jeepney operators nga mobalhin na sa mga environment-friendly nga mga sakyanan sama sa e-jeep o e-trike tungod kay ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board ni pagawas na og memorandum nga dili na i-renew ang rehistro sa jeep nga 15 anyos na ang gidugayon. Matud ni D nga sa pagkakaron sa Barangay Tisa lang usa niya gisugdan pag-implementar ang mga e-trike samtang sa ruta nga Labangon Colon ang maoy agian sa e-jeepney. Ang e-trike nagkantidad og matag usa og 420,000 pesos samtang ang e-jeepney nagkantidad matag usa og 1.5 ngadto sa 1.8 milyon pesos. Apan sigon ni D nga mamahimo nga 120,000 pesos usa ang i-invest sa mga drivers o operators sa mga e-trike og sila na ang bahala nga mo-maintainer og mukuha og drivers alang sa mga sakyanan. Ang e-trike i-charge lang og 4 ka oras aron makabiyahe og 60 kilometros nga makapasakay og 7 ka mga tao. Samtang ang e-jeepney i-charge sab og 4 ka oras ug mobiyahe kini og 1 ka gatos ka kilometros ug makapasakay na og 20 ka mga tao.